Hi everyone! Good evening! Good evening! Hi! Hello! Diyan nasad ko. Magkiktabi sa inyo. Magkiktabi ko sa inyo harong gabi una. Diyan nasad ko. Magkiktabi sa inyo. Diri, sayawan sa tamo. Kaya before kong pauli sa amo ba? Sige mag-uwan. Sige, sayawan sa tamo. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Kung duna ba'y tao nga ni tanaw na ako. Ni akong trabaho ron. Sayawan sa tamo para pa-enjoy ba, para pangisi sa gamay nga lakbit lang ning gabi una. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo, kung luna ba'y tao. Ayagid problema ang imong problema. Ang problema ang wala pa naabot na. Salamat sa paglanta. Pasensya sa pag-ugaw ng kagabi una, everyone. Pasensya.